ug kakugi ang nahimong pundasyon sa atong bisita this morning. Ug karon, nakalampos na siya sa kolehiyo. Viral ang iyang gipost online tungod cum laude na unta siya. Apan nagkulang lang og 0.006 ang iyang grado. Help me welcome this morning mga kapuso, si Ruby Ella Rivera. Good morning, Ruby. Ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, Miss Janvi. Ruby, agaw pansin online, imuhang post sa social media nga 0.006 na lang unta ang kuwang sa imong grado, cum laude na unta ka. O sa mga gibati nimo sa diha nga nasayra nimo ni? So at first po, I'm just only a human. Now disappointed po because I grew up being tagged as a gifted kid since kindergarten to elementary to high school. I am a consistent first honor, and also I always graduate as a valedictorian. But this time, na-disappoint ko pagkabalo months before the graduation nga motto 0.006 na lang ang kulang para mag-cum laude. Because siguro dili ko anad because I was accustomed to be always on top. But siguro mga weeks po jud ako to gina-internalize akong sarili nga gina-cope up na ko ang truth because walay possible or best way para maka-move on ko di mag-accept sa truth and also to consider nga I did my best despite everything nga challenges na akong giatubang ko. Pero Ruby, giunsa man nimo pagdawat? Bali ang best po nga pamaagi nako para mag-cope up ana nga truth is through prayers. Because everything happens for a purpose, and also God promised to us nga He has plans for us to prosper. Therefore, kabalo ko nga kani siya nga challenge or kani siya nga disappointment nako will turn into something bigger nga plano sa Ginoo. Siguro to teach me to accept always nga ang time dili permente mo uyon sa atoa. Ruby, daghan ang wala masayod sa imuhang storya. Unsang struggles pod ang imuhang gisagubang? Please tell us more about it. All through my college years po, I was not just only a plain student, but also I am a public servant. I am the Sangguniang Kabataan Secretary of Barangay Poblacion Lupon, and also the Municipal Secretary of Youth for Peace Movement Davao Oriental Lupon Chapter. And also, nag-serve po ko. I am an active youth volunteer, a peace advocate, and also a mom. So, kana siya, ginamultitask na ko akong sarili. Wala lang ko nag-study. Also, grabe ang challenge ako ang time management. Kaya nag-serve ko as SK Secretary, as a peace volunteer, at the same time as mama na po usab sa usa ka 6-year-old nga bata. So, kana siya, ginasabay na ko all through my college years. And for my last 3 semesters, mo tong pinakadakong dagok sa ako ang college years kay na-diagnose ko sa tulo ka sakit, which is the renal parenchyma and also hydronephrosis and ovarian cystic mass. So kana siya nga 3 semesters na ko is grabe na gyud ang ako ang struggle because bedridden ko for 3 semesters nga bisag mag-online class is nagahigda lang ko, ginatapan lang nako ako ang laptop or akong phone sa ako pag mag-exam nagahigda lang gihapon. If naay mga ginakandak nga interview or kinahanglan face to face nagahangyo lang ko sa ako ang mga instructors nga kung pwede virtual lang ako ang pamaagi because dili ko pwede makaadto sa school. And the most challenging semester was the very last semester before ko graduate, which was during the internship. Kay muundang na gyud unta po ko ato Miss Janvi because dili jud ko makabangon, di ko pwede makagawas sa balay kay tungod sa ako ang health condition. But grabe gyud si Lord, grabe kayo iyang plano kay gipangitaan gyud pa maagi wherein kaning new normal nato has a purpose gyud ay kay naka-apil gyapon ko sa internship which is through in-house internship na dili ko kinahanglan i-deploy sa any company nga pwede ra ko naa sa balay para maka-intern ug makapadayon gihapon. Ruby, kung doon na kay lesson nga gusto nimo makatunan sa imuhang anak, unsa man ni? Daghan jud kay lessons na ako ang nakatunan po during my struggle in college. But according to my post, of course, ang pinakauna gyud ako nga lesson nga nakatunan is it is always okay not to be okay. Because ang tanan nga mga kasakit nato, di nato na siya ma-discredit
sa ato ang strength. Kay part na siya sa atong strength. Ang ato ang pain, ang atong vulnerability, dili siya opposite sa ato ang strength, but it is part of our strength. Also, nakakaton ko nga kinahanglan mo salig sa atong mga kauban, ug dili lang always nga kita ang muunay og lihok kung naay mga task, kung naay mga buluhaton, kay bantog gitawag ta nga group, kay naay purpose gyud ang teamwork. And also, I learned na you have to stoop down to offer hands to those who are on lowlands. Kay dili always ang tao nga nasa ibabaw kinahanglan siya permanently maguna. Because life is not about being the first man to finish, but also it is the essence of helping each other. Tapos nakatunan pud nako nga resting is not giving up. Kinahanglan na tumupahuway because dili ni siya sign as muundang na ta kundi i-prepare na to atong sarili sa mas dako pa nga challenge nga naghulat o dako pang opportunity sa atong life. Alright, Ruby, unsay pangandoy nimo sa kinabuhi karon? Sa karon po, currently naga-work yung pud gihapon ko sa ako ang health condition nga ma-fully recovered po ko. Pero samtang paayo gihapon po ko, naga-maintain ko sa akong medication, naga-serve gihapon po ko sa public as SK secretary po. Then nag-help ko as virtual assistant, and I am dreaming na someday kaluyan I will pursue my dream to become a lawyer po. Ug sa katapusan, imuhang mensahe sa ating mga kapuso viewers. Go ahead, Ruby. Ako ang message sa tanan, most especially to those mga students nga nag-eskwela paghihapon karon and they're expecting to graduate with flying colors. Do not pressure yourself and always go with the flow, because if you try to exceed on your limitations, you will not be happy with that. Kay in the end, you will learn nga ang tanan nga process, tanan nga naagian nimo na gyud siya purpose. So kung asa man kadalon sa Ginoo, well, it is part of His plan. O kung imuhang plan, dili man siya muuyon sa imuhang ginagusto, well, naay mas maayo pa nga plano ang Ginoo para. Alright, daghan salamat, padayon ug amping kanunay. Daghang salamat po. God bless.